Ortiz, kindergarten teacher. Into my heart, into my heart, come into my heart, Lord Jesus, come in today, come in to stay, come into my heart, Lord Jesus. Sa ngalan sa Amahan, sa Anak, sa Diyos, Espiritu Santo. Amen. Among langit ng Amahan, amo kang gidaig, amo kang gibayaw, ang imong ngalan, tungod kay ikaw ang among Diyos, ikaw ang nagbuhat sa langit ug sa yuta, ikaw ang among dalangpanan, ikaw ang among tigpanalipod, ikaw ang among manluluwas. Ginoo, pasaylua kami sa tanan namong mga kalapasan, sa hunang-huna, sa pulong, sa buhat, ug sa wala pagbuhat. Ginoo, daghang salamat sa mga butang nga imong gihatag kanamo. Salamat sa among mama ug papa. Salamat sa grasya ug ugma na imong gipadagaya kanamo. Lord, nagaampo kami na ikaw magatabang kanamo aron kami makakat-on sa among leksyon, makabuhat mi sa among mga buluhaton. Ginoo, tabangi mi nga mamahimo kaming mga buutan nga bata, labaw sa tanan diha kanimo, sa among mama ug papa ug ngadto sa uban. Sa ngalan ni Hesus amo kining giampo ug gipasalamatan. Amen. Sa ngalan sa Amahan, sa Anak, sa Dios, Espiritu Santo. Amen. Manganta una kita. Maayong buntag, maayong buntag, kaninyong tanan. Maayong buntag, mga kabataan. Umahimo, mangandam na ta, mangandam na ta sa tong leksyon. Tingaling-aling-aling-aling-aling-aling-ding, ding-dong. Tingaling-aling-aling-aling-aling-aling-ding, ding-dong. Tingaling-aling-aling-aling-aling-aling-ding, ding-dong. Mangandam na ta sa tong leksyon. Maayong buntag, kaninyong tanan. Maayong buntag, mga kabataan. Umahimo, maminaw na ta, sa tong leksyon. Tingaling-aling-aling-aling-aling-aling-ding-ding-dong. Tingaling-aling-aling-aling-aling-aling-ding-dong. Tingaling-aling-aling-aling-aling-ding-ding-dong. Maminaw na ta sa tong leksyon. Tingaling-aling-aling-aling-aling-aling-ding-ding-dong. Tingaling-aling-aling-aling-aling-aling-ding-dong. Tingaling-aling-aling-aling-aling-ding-ding-dong. Maminaw na ta sa tong leksyon. Maminaw na ta sa tong leksyon. Karon atong ilhon ang mga bulan sa usa ka tuig pinaagi sa pag-awit. Enero, Febrero, Marzo, Abril, Mayo, Junio, Julio, Agosto, Septiembre, Octubre, Nobyembre, Disyembre, Lube. Karon atong iphon kung pila ka bulan ang usa ka tuig.
pinaagi sa paggamit sa atong mga tudlo. Enero, Pebrero, Marso, Abril, Mayo, Hunyo, Hulyo, Agosto, Setyembre, Oktubre, Nobyembre, Disyembre. Pila ka bulan ang usa ka tuig? Alang sa inyong kasayuran, ang usa ka tuig duna kini 12 ka bulan. O kita karon, ania kita sa Oktubre. Oktubre 19, 2020. Sige, uban ka mo kanako. Oktubre 19, 2020. Very good. Ato pong ilhon ang mga adlaw sa usa ka semana pinaagi sa pag-awit. Kung pila ka adlaw ang usa ka semana uban sa atong mga tudlo. Domingo, Lunes, Martes, Miyerkules, Huwebes, Biyernes, Sabado. Atong balikon, uban kamo kanako, uban sa inyong mga tudlo. Domingo, Lunes, Martes, Miyerkules, Huwebes, Biyernes, Sabado. Karon, pila ka adlaw sa kasemana? Insakto ka, dunay 7 ka adlaw ang usa ka semana. Sa 7 ka adlaw, ang 5 niini mao kini nga adto kamo sa eskwelahan. Sa 7 ka adlaw, ang 2 niini anhi kamo sa inyong panimalay. Pan, sa pagkakaroon, aduna kitay gitawag og pandemic. COVID o gitawag nga coronavirus. Delikado sa usa ka bata nga mugawas sa inyong panimalay. So karon, magkat-on una kamo dinhi sa inyong panimalay uban sa inyong mama o papa, ate o kuya. Kung Lunes karon, unsang adlaw gahapon? Sakto ka, Domingo. Kung Lunes karon, unsang adlaw ugma? Insakto gihapon ka, Martes ugma. Lantaw sa atong palibot. Unsa may imong nakita? Nakainomdom pa ba ka sa atong leksyon sa niaging Biyernes? Unsa man ang sunod nimong gibuhat pagkahuman sa istorya? Maayo ay nakainomdom pa ka. Mauna, mga bata, nga dili nato kalimtan ang mga leksyon nato sa niaging Biyernes o sa niaging semana sama sa mga forma, mga numero, mga nagkalain-laing lugar sa atong eskwelahan, mga schedule sa atong eskwelahan, mga nagkalain-laing gibuhaton o buluhaton sa atong panimalay o sa atong eskwelahan. Karon, aduna kitay lain nga duwa. Andam na ka? Atong duwaon karon ang duwa sa pagmemorya. Apan sa dili pa,
Manganta na kita. Sama sa ako buhi. Ako apik. Ako madasigon. Ako buhi, apik, madasigon. Ako buhi, apik, madasigon. Ako buhi, apik, ako buhi, apik, ako buhi, apik, madasigon. Ako buhi, apik, madasigon. Ako buhi, apik, madasigon. Ako buhi, apik, ako buhi, apik, ako buhi, apik, madasigon. I'm alive, alert, awake, enthusiastic. I'm alive, alert, awake, enthusiastic. I'm alive, alert, awake, alive, alert, and alive, alert, awake, enthusiastic. Sa duwa sa pagmemorya, atong gamiton ang mga cards nga adunay hulagway sama sa naminaw sa magtutudlo. Nagduwa, nagdrawing o nagsulat, nisayaw or nitambling, ato kining ikulob sa lamisa. Mao kini ang imong buhaton. Una, pangitaa ang duha ka card nga pareho og hulagway. Isulti unsa nga hulagway ang nasa card. Katulo, tan-awa og pares ba ang hulagway matag card. Ikaupat, kung pares ang duha ka card, imo kining titigan. Magkuha na pod og laing card. Kung dili kini pares, imo kining ibalik pagkulob sa lamisa. Very good! Napares nimo sa sakto ang mga card. Giunsa nimo pagpares ang mga card? Unsa man ang buluhaton nga makita nimo sa hulagway? Kamao ba ka mobuhat aning mga buluhaton? Kinsa man ang nasa hulagway nga nakita nimo sa card? Unsa man siya, lalaki o babae? Unsa man ang kolor sa sinina sa lalaki? Unsa man ang kolor sa sinina sa babae? Very good! Karon aduna kitay laing buluhaton, apan sa dili pa manganta na kita. Usa, duha, tulo, aduna ko'y liso, upat, lima, uno, ako nang gitanong, pito, walo, siyam, akong gibuuan, abot sa napulo, ako nang gibuko. Sa pa, usa, duha, tulo, aduna ko'y liso, upat, lima, uno, ako nang gitanong, pito, walo, siyam, akong gibuuan, pag-abot sa napulo, ako nang gibuko. Karon aduna kitay lain nga buluhaton, andam na ka?
buluhaton mao ang paglain-lain sa pula ug dalag. Apan sa dili pa, ato unang awiton ang ngalan sa mga kolor. Andam na ka? Awiton ta karon, ngalan sa mga kolor, pula, dalag, asul, maanindot kaayo, kahelo na ubingon, tabunon o gitong, sila mga kolor, madanihon kaayo, awiton ta karon, ngalan sa mga kolor, pula, dalag, asul, maanindot kaayo, lonhaw, kahelo, bingon, tabunon o gitong, sila mga kolor, madanihon kaayo. Ang atong buluhaton mao ang paglain-lain sa pula ug dalag. Mao kini ang mga hulagway o mga butang nga kolor pula ug dalag. Pulang mga butang, hanger, kimpit sa hayhayan, laso, kabo, mansanas, bulak, tansan, paypay, bag, sinina, ngabil. Adto na pud kita sa mga dalag nga mga butang. Sapatos, payong, t-shirt, relo, kalo, bula, saging, bituon, mangga. Mao kini ang duha ka kahon nga adunay ilhanan sa pula ug dalag. Dalag, pula. Ang mga dalag nga butang o hulagway ani isulod sa kahon nga adunay ilhanan nga dalag. Ang mga pulang butang o hulagway ani isulod sa kahon nga adunay ilhanan nga pula. Mao kini ang imong buhaton. Una, punita ang usa ka butang o hulagway. Isulti ang kolor niini. Ibutang kini sa sakto nga kahon ug ipadayon kini hangtod mahurot ug punit ang mga tanang butang o hulagway nga ania sa lamesa. Excellent! Unsa ang mga hulagway nga imong gibutang sa pula nga kahon? Unsa nga mga butang o hulagway nga imong gibutang sa dalag nga kahon? Unsa man ang mga kolor sa mga butang sulod niining kahon? Unsa man ang kolor sa mga butang nga sulod niining usa ka kahon? Maayo kaayo ka. Bansay na kaayo ka sa mga kolor nga dalag ug pula. Ania ang duha ka mga buluhaton. Una, ilha kinsa nga membro sa imong pamilya ang ganahan mobuhat sa mga buluhaton nga nakalista sa ubos. I-drawing sila sama sa stick nga tawo. Ikaduhang buluhaton, kolori ang mga hulagway ug dalag ug pula pagkahuman imong guntingon ug ipilit kini sa sakto niya nga bulok ug kolor. Sabtan ba?
dili na to hikalimtan kung sa man ato mga nakatunan karong adlaw. Sama sa mga tagalito. Okay, mga buluhaton sa atong eskwelahan. Unsa pa? Mga butang nga adunay color dalag o pula. Congratulations! Maayo kaayo ang imong gibuhat. Mag-ampo ta sa pagpasalamat sa ngalan sa Amahan, sa Anak, sa Dios, Espiritu Santo. Amen. Langit no namong Amahan, mapasalamaton kami Ginoo ning matahom nga kahaponon sa kanampusan Lord sa among pagtuon karon. Tabangi kami Ginoo nga dili namo kini makalimtan. Amo kang gipasalamatan sa ngalan ni Hesus nga among manluluwas. Amen. Sa ngalan sa Amahan, sa Anak, sa Dios, sa Espiritu Santo. Amen. Hangtod sa sunod na pong panagkita. Bye-bye! God bless you! Maayong buntag! Ako si Teacher Budet. Ug karon aduna na sab kitay mga buluhaton. Apan sa dili pa kini, mag-andam kita alang sa pag-ampo. Ginoo, daghang salamat sa maayong adlaw. Himua kaming mga buutan nga bata, maminaw sa among mama ug ni teacher. Amen. Ug karon, sa dili pa kita magsugod, manganta usa kita. Dinhi malipayon, dito malipayon, bisa na sa malipayon. Dinhi malipayon, dito malipayon, bisa na sa malipayon. Sayaw, sayaw, jutay, kamot ikapay-kapay, hawak ikiay-kiay, tuyok gamay. Sayaw, sayaw, jutay, kamot ikapay-kapay, hawak ikiay-kiay, tuyok gamay. Ako malipayon, ikaw malipayon, kitang tanan malipayon. Ako malipayon, ikaw malipayon, kitang tanan malipayon. Sayaw, sayaw, jutay, kamot ikapay-kapay, hawak ikiay-kiay, tuyok gamay. Sayaw, sayaw, jutay, kamot ikapay-kapay, hawak ikiay-kiay, tuyok gamay.
Nakahinumdum pa ka ng unsa tagahapon? Unsa man ang imong nahinumduman? Sakto! Naglain-lain kita og mga butang nga adunay color pula o red ug dalag o yellow. Ug karon, unsa man ang mga butang nga makita nato sulod sa atong balay? Bato. Picture. Bag. Mas. Tinidor. Kutsara. Pen. Kanina. Hanger. Luwag. Karon, maghawas kita. Muhangat kita sa langit. Unsa man ang color sa langit? Sakto! Kini adunay color nga blue o asul. O karon, unsa man ang mga butang nga nakita sa atong balay ang adunay color nga blue or asul? Blue, the color blue. The color blue. Blue balloon. Blue balloon. Blue bird. Blue bird. Blue blueberries. Blue blueberries. Blue sky. Blue sky. Blue eyes. Blue eyes. Blue mailbox. Blue mailbox. Blue jeans. Blue jeans. The color blue. The color blue. Unang puluhaton. Mag-andam og klaseng-klaseng mga bloke nga adunay lain-laing color. Kini pagapurmahon og lain-laing forma. Sama sa tore, lamisa ug uban pa. Human sa pagporma, ibuhon ang mga bloke nga gigamit sa pagporma sa tore. Wow! Kaanindot sa imong gipangporma! Unsa man ang mga colors sa bloke nga imong gigamit sa pagporma? Maayo! Kini ang color blue, asul, pula o red, o yellow or dalag. Pila man kabuok ang mga bloke nga imong gigamit sa imong pagporma? Kini, nagahimo kanimo nga hanas nga moihap o moila sa mga color nga imong gigamit. Karon, manganta kita! Usado hatulo, tulo ang marmong ko, at aking mauno, akong pangitao, dito walo siyang nakitaan ni Hukod, iyan ituunan, napulo ang tanan. Tagaan ng bata og papel nga adunay numero 0 ug 1. Gamito ng colored paper, kuluran ang tibuok numero. Kini tagkinahanglan pag-aasisan kay magamit man og pasta para mopilit ang mga colored papers.
papers nga gitapot niini. Unsa man ang mga hulagway nga makita nimo sa atong papel? Insakto! Kini mga numero. Unsa man ang mga numero nga anaa sa papel? Very good! Kini ang numero usa o 0. Unsa man ang color nga imong ipapilit sa imong papel? Insakto! Kini ang color blue o asul. O karon, unsa kadto ang mga butang nga anaa sulod sa atong balay nga adunay color blue? Kawan sa color blue nga color, unsa pa man ang imong mga nailahan nga color nga makita sa atong palibot? Insakto! Aduna kitay color red, orange, yellow, green, purple, ug uban pa. Unang buluhaton. Iya pa ang butang nga naa sa kahon ug isuwat ang numero sa linya. Ikaduhang buluhaton. Kolore ang tore base sa iyahang porma. Sunda ang sumbanan. Triangulo para sa pula o red, rektangulo sa asul o blue, o kwadrado sa dalag o yellow. Daghang salamat sa pag-iubang kanamo karong adlaw. Uban ni Kuya PJ ug ni Kuya Cyril. Bye! Hello! Maayong buntag! Ako si Teacher Lai. Kumusta man ka karon? Karon, ana kita sa ipatulog ka adlaw sa simana. Adlaw nga Miyerkules. Ug sa dili pa kita magkaton sa atong mga leksyon karon, ato usang ibutang ang atong kaugalingon sa presensya sa Ginoo pinaagi sa pag-ampo. Sa ngalan sa Amahan ug sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Amo langit ng Amahan, salamat sa lain na usab nga adlaw ug sa maayong panglawas nga imong gihatag kanamo. Lord, ipadala ang imong balaan nga espiritu aron mogiya kanamo sa pagkaton sa among mga leksyon karong adlaw. Himuha kami nga mga bata nga buotan ug matinahurot. Sa ngalan ni Jesus. Amen. Sa ngalan sa Amahan ug sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Ug karon manganta usab ta og maayong buntag. Maayong buntag, maayong buntag. Kaninyo tanan. Maayong buntag, maayong buntag. Mga kabataan. Mahimo, mahimo. Usbon, maayong buntag, maayong buntag, kaninyo tanan, maayong buntag, mga kabataan, mahimo, mahimo, mga kabataan, pagsugod sa atong leksyon. Karon, andam ka na ba? Ako ikang pangutanon kung unsa ang imong nakatunan kagahapon. Sakto! Imong nakatunan ang mga color sama sa pula o red, dalag o yellow, asul o blue. Kung natunan usapin mo ang uban na klase sa mga forma sama sa triangle o triangulo, quadrado o square, rectangulo o rectangle.
ug aron sa pag-andam sa pagkaton sa bag-o nga buluhaton lantaw usa sa gawas. Unsa ang imong masulti o makita? Init diba? Unsa ang butang nga naghatag kainit o kahaya? Tama, ang adlaw. Ang ulo nga adlaw nagasugod sa letra nga A. Atong usbon A. Ug kini adunay tingog na A. Atong usbon A. Ug karon atong buhaton ang ikalima nga buluhaton at pag-arte sa letra nga A. Atong andamon ang mga kagamitan sama sa lapis aron sa pagsulat sa pangalan, Crayola o watercolor o activity sheet o atong sundon ang mga pamaagi. Una, ilha ang letra. Ikaduha, gamit ang tudlo gamita sa pagsubay sa letra. Ikatulo, litok ka ang tingog sa letra. Ikaupat, kuhaa ang Crayola o watercolor na color pula o red o kolori ang letra ug ang yellow o dalaga Crayola kolori ang hulagway sa adlaw. Andam ka na ba? Go! Here comes the letter A. A is for apple, apple. A is for ant, ant. A is for animal, animal. A is for armchair, armchair. Nahuman ka na ba? O karon atong tan-awon ang imong hinimo. Wow! Kanindot! Nindot kaayo pagka-color. Ug aduna ako'y pangutana. Unsa ang letra nga imong gikoloran? Unsa ang tingog niini? Naapa ba kailain nga mga butang o mga pagkaon nga nagasugod sa letra nga A sama sa ahos, aksara, apa, aparador, adobo, avocado, alahas, o arinola? Karon, imong hinganlan ang mga butang na akong ipakita. Very good! Kung karon, aduna na usab kitay ikalima nga buluhaton. Ang direction, kolori ang mga butang nga nagasugod sa tingog nga A. Andam ka na ba? Ready? Start! O karon, nahuman na kita sa ikalimang buluhaton. Mangantanaw sa kita. May letra A, akong nakita. May dako, may damay letra nga. Kini siya, adunay tingog nga. Siyang letra may tingog nga. Atong usbon. May letra A, akong nakita. May dako, may damay letra nga. Kini siya, adunay tingog nga. Siyang letra may tingog nga. Siyang letra may tingog nga. Kung karon, aduna na usab kitay lahi nga buluhaton. Pero sa dili pa ta magsugod, mangutanaw sa ko unsa ang imong gibuhat kagahapon. Sakto! Naghimo kita og blue numeral mosaic. Atong gigunting-gunting ang mga blue nga colored paper ug ipapilit sa outline sa numero nga 0 o wala ug numero nga 1 o usa. Ug karon, ana-ana sab kitay lain nga buluhaton.
ang ikaunom nga buluhaton. Mamasul kita. O sa dili pa natusugdan, atong paminawon ang mga pamaagi. Kataga ang mga isda nga adunay nakasuwat nga numero nga 0 ug usa sa lamisa. Kuhaa ang pasul. Ug pasula ang mga isda nga naa sa lamesa. Ilha ang mga numero nga naa sa isda. Ug pundoka ang mga isda nga adunay numero nga 0. Ug ilahi usab ang mga isda nga adunay numero nga usa o 1. Andam ka na ba sa pagpamasul? Ug samtang mamasul ka, ako ikong kantahan og si Felimon. Ready? Start! Si Felimon, namasul sa kadagatan. Nakakuha, og isdang tambasakan. Ibalik ya, sa merkadong guba. Ang halin pulos kura, igurang ipanuba. Atong usbon. Si Felimon, namasul sa kadagatan. Nakakuha, og isdang tambasakan. Ibalik ya, sa merkadong guba. Ang halin pulos kura, igurang ipanuba. Nahuman ka na ba sa pagmamasul? Karon, patanawak ko sa mga isda nga imong nakuha. Wow, kadaghan! Very good! Karon, pila man ka isda ang adunay numero nga 0? Tama! 3! Kung pila usab ka isda ang adunay numero nga 1? Tama! Adunay 3. Kung pila ka isda, tanan ang imong nakuha. Atong ihapon. Adunay. Tama! Adunay 9 ka isda ang imong nakuha tanan. Ug karon, aduna ako'y pangutana. Unsa nimo pagkuha ang isda? Tama! Imong gigamit ang pasul. Unsa nimo pagbahin ang mga isda? Sakto! Imong gipundok ang mga isda na adunay numero nga 0 o wala. Ug imo usab nga gilahi o pundok ang mga isda na adunay numero nga usa o 1. Karon, subaya ang numero na 0 o usa gamit ang tudlo. Sama ni ini. 0 o wala. Usa o 1. Nahimo ba? Kung karon, ang na usab nga ansiran ang ikaunom nga buluhaton. Ang direction. Iha pa, pila kabuok ang isda ang anaa sa sulod sa bowl. Ubaso. Kung pila ang numero nga anaa sa sulod sa kahon o lingini kini. Nasaktan ba? Ready? Start! Hatagi ang bata o panahon aron paghimo sa iyang mga buluhaton. O karon, nahuman ka na sa pagkat-on sa mga leksyon o mga buluhaton karong adlaw. Ug hipuso na ang mga kagamitan. O samtang manghipos ka, ako ikaw ang kantahan. Hipos, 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 manghipos na ta, nahuman na ta. Hipuso ng labis, ang papel o krayula, kay nahuman na ta, kay nahuman na ta. Atong usbon. Hipos, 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 hipos.
Diyos, manghipos na ta, kay nahuman na, hipuso ng lapis, ang papel o Crayola, kay nahumanak na, kay nahumanak na. Ug karon, atong ibutang ang atong kaugalingon sa pag-ampo. Sa ngalan sa Amahan ug sa Anak ug sa Dios Espiritu Santo. Amen. Salamat Ginoo sa tanan nga mga butang nga among nakatunan karong adlaw. Ubani ug panalipdi kami sa mga pagsulay. Ilabi na sa epidemya nga among giatubang karon. Himoa kami kanunay nga mga buutan nga mga bata. Sa ngalan ni Jesus. Amen. Sa ngalan sa Mahal ug sa Anak ug sa Dios Espiritu Santo. Amen. Goodbye kid. Magkita ta ugma. Thank you and keep safe. God bless. Bye. Maayong buntag, kumusta naman ka? Bago nato pagasugdan ang sunod nga buluhaton karon, ato unang ibutang atong kaugalingon alang sa usa ka pag-ampo. Sa ngalan sa Amahan, sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Ginoong Dios, amo kang gidayig ug gipasalamatan tungod kay ikaw among Dios. Kami miduol kanimo ug sa kanunay imo kaming bantayan. Tabangi kami nga makasabot kami sa among leksyon karon. Himoa kaming mga buutan nga mga bata. Amen. Sa ngalan sa Amahan, sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Andam ka na ba? Unsa gani kato atong gibuhat kagahapon? Sakto! Namasul kita og isda ug nagtuon kita sa letrang A. Ganahan ba ka magbuhi og isda? Kung ito'y imong buhion, ganahan ba usab ka? Aduna ako'y istorya kabahin sa usa ka itoy. Andam na ba kang maminaw? Buluhaton 7. Lihok nga istorya. Among bagong itoy. Malipayon kaayo mi nga aduna na kami bagong itoy. Nilakaw kami sa balay sa among silingan aron sa pagkuha sa among bagong binuhi. Nakita na mo ang itoy nga among ganahan. Nagabak-abak ang itoy aron kini makagawas. Amo kini gipunit ug gidala sa among balay. Madasigon kaayo ang itoy ug ganahan siya maglakaw-lakaw. Ako siyang ilakaw ug akong idagan aron maka-ehersisyo siya ug maayo. Maayo kini sa among itoy ug sa akong pamilya. Pag-abot gikan sa eskwela, magdula kami sa akong itoy. Akong ilabay ang bula sa iyaha ug dili gyud siya muhunong. Mudagan gayud ang itoy aron sa pagpunit sa bula. Nakato na siya sa pagkuha sa bula padulong sa akoa, maong dili na siya mudagan. Usa ka gabi, samtang kami naglakaw, nakakita siya og laing iro ug nidagan siya padulong niini. Nabira ko sa iyang higot. Gigukod na ko siya pero sige gihapon siya og dagan paingon sa usa ka iro. Nidagan siya sa pikas na taran ug niambak na lang ako sa kural ug nisuong sa hayhayan ug padayon nga nidagan. Nisuong na pud siya sa laing kural ug nikamang nausab ako. Nidagan ang itoy sa mga tinanom sa among silingan. Maong nilukso ug nitikang ko sa may bag-ong tanom. Nadugay, nagpadulong na siya sa among balay. Ug nidagan diretso sa iyang balay. Kahibaw ang itoy nga wala gyud ako malipay sa iyang gibuhat. Lisod magbuhi og itoy, apan makapahimuot kini. Among bag-ong itoy. Unsa ang mga lihok nga gibuhat sa itoy? Sakto! Nidagan ug niambak. Unsa nga mga lihok ang imong nabuhat?
Sakto! Ni kamang, ni dagan, ni ambak, o ni tikang. Unsa nga parte sa imong lawas ang imong gigamit sa paglihok ganiha? Sakto! Kamot, tiil, batiis, ug ang imong lawas. Nalingaw ba ka sa imong gibuhat? Kung ikaw nga nagdagandagan o nagkamang-kamang, kung ikaw gisultian na sa imong mama sa pag-undang na sa pagdagandagan o pagkamang, unsa man ang imong buhaton? Nganuman, ganahan ba ka magkat-on og bag-ong kanta? Daghan kita o pwedeng mabuhat gamit ang atong tiil. Sige, manganta kita. Ug unya, ilihok na to ang atong lawas, ilabi na ang atong mga tiil. Lakaw, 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 lukso, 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 dagan, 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 lingkod na, lingkod na, lakaw, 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 lukso, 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 dagan, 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 lingkod na, lingkod na. Atong usbon! Lakaw, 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 lukso, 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 dagan, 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 lingkod na, lingkod na. Lakaw, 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 lukso, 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 dagan, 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 lingkod na, lingkod na. Puluhaton 8. Pila ka lakang. Sultihan ang bata nga gamiton ang tiil o lakang sa pagsukod sa gilayon sa lugar ngadto sa laing lugar. Ipabuhat sa bata ang mga musunod. Ihapa pila ka lakang gikan sa imong gibarugan padung sa kusina. Balik barog sa pultahan. Ihapa pila ka lakang padung sa may bintana. Giunsa ganin ninyo pagsukod ang gilayon? Sakto! Gigamit na to tong tiil o lakang para makahibalo kita kung unsa ang gilayon sa usa ka lugar ngadto sa laing lugar. Pila man ang gilayon sa inyong pultahan ngadto sa kusina? Pila sab kalayon ang inyong pultahan padulong sa inyong bintana? Nalingaw ka ba sa imong gibuhat karong adlaw? Maayo kayo ka musukod. Aniya ang duha ka buluhatong papel. Ang una, ikapito nga buluhaton. Sunda ang lihok. Kopyaha ang tawo nga stick nga naa sa kahon sa wala ngadto sa kahon sa tuo. Pagkahuman, sunda o buhata ang mga lihok nga gipakita sa bata. Ikaduha, ikawalo nga buluhaton. Pila katikang. Gamita ang tiil ug sukda ang gilayon sa usa ka butang ngadto sa usa ka butang. Isulat ang tubag sa linya. Pwede na kang magsugod pagtubag sa mga buluhaton. Tagai ug igong panahon ang bata sa pagtubag sa mga buluhaton.
ikaw na! Nabuhat mo tanan ang mga buluhaton. Tagaan tikag tulo ka bituon. Daghang salamat! Mayong buntag, kumusta na ka? Ani ana usab si Teacher Chris para sa atong sunod na buluhaton. Bago ta magsugod sa atong buluhaton karong adlaw, mag-ampo sa una ta. Sa ngalan sa Amahan, sa Anak, ug sa Espiritu Santo. Amen. Ginoong Dios, amo kang gidayig ug gipasalamatan sa imong gugma ug grasya. Nagaampo ako nga imong tabangan nga makasabot ako sa among leksyon ug makabuhat sa mga buluhaton. Himo ako nga buutan nga bata. Labaw sa tanan diha kanimo sa among mama ug papa ug ngadto sa uban. Amen. Sa ngalan sa Amahan, sa Anak, ug sa Espiritu Santo. Amen. Andam ka na ba? Unsa gani kato atong gibuhat gahapon? Sakto! Naghisgot kita kabahin sa lihok nga istorya nga naguluhan ang among bagong itoy. O nag-ihap kita pila kalakang gikan sa akong gibarugan ngadto sa laing lugar. Unsa gani nga party sa imong lawas ang imong gigamit sa pagliho? Sakto! Gigamit nimo ang imong kamot, ang imong tiil, batiis ug ang imong lawas. Unsa gani ang gigamit nimo sa pag-ihap sa lakang? Sakto! Gigamit nimo ang imong tiil sa pag-ihap sa lakang. Aduna ko'y bagong istorya nga naguluhan. Malipayon kung magkuyugay. Sugilanon kini ni Angeli Ludovico o gidibuho ni Rhea May Diwata Mendoza. Bago kita magsugod, manganta sa kita. Ako inyong higala-higala ang libro, hanggang sa kanunay mo istorya ninyo. Pingan nyo ako, higugmao nyo ako, ako ang inyong higalang libro. Ayaw putumbi, ayaw puring-puri, ayaw gisi ang mga panin. Ako inyong higala-higala ang libro, andam sa kanunay ng istorya ninyo. Pingan nyo ako, higugmao nyo ako, ako ang inyong higalang libro. Ayaw putumbi, ayaw puling-puli, ayaw gisi ang mga panin. Ako inyong higala-higala ang libro, hanggang sa kanunay ng istorya ninyo.
Pingan nyo ako, higugmaon nyo ako. Ako ang inyong hikalang libro. Ako inyong hikalang libro. Hanggang sa kanunay mo istorya ninyo. Pingan nyo ako, higugmaon nyo ako. Ako ang inyong hikalang libro. Ayaw ko tumbi, ayaw kuring-kuring, ayaw gisia ang mga kanin. Ako inyong hikalang libro. Hanggang sa kanunay ng istorya ninyo. Pingan nyo ako, higugmaon nyo ako. Ako ang inyong hikalang libro. Ako ang inyong hikalang libro. Mana? Nakasuway na ba ka nga mag-inusara? Unsa man ang buot ipasabot kung mag-inusara? Buot pasabot sa mag-inusara, walay kauban o ikaw ra usa. Siguro ganahan ka nga walay kauban tungod kay mauwaw ka. Unsa nang mauwaw? Buot pasabot sa mauwaw, dili ganahan mo ipon sa uban. Unsa man usab ang buot pasabot sa higalang makighugyon. Buot pasabot makig-uban ka sa grupo, parihaan ang makigdula ka, kauban ang imong amigo. Unsay kasagaran ninyong tigdula sa imong amigo? Nakasuway ka na ba og dula og tore gamit ang mga blocks? Unsa man sad ng tore? Ang tore o tower, usa ka taas na disenyo o estilo. Dinhi sa istorya nga atong paminawon karon, kinsa kaha ang batang mauwawon? Giunsa man sa maestra ang batang maulawon? Paminaw sa istorya para matubag nato ang imong mga pangutana. Malipayon kun magguyugay. Usa ka adlaw sa ilang klase, niingon ang maestra. Mga bata, idibuho ninyo ang mga butang nga kaya ninyong buhaton. Dakong kalipay ang gibati sa usa ka bata nga babayi nga ganahan magdibuho. Sa panahon sa tingkaon, niduol ang maestra sa usa na pud ka nag-inusarang batang babayi nga nagkaon o gipangutana kini nganong wala siya moipon sa iyang classmates nga nagdula-dula. Di ay maulaw ang bata kay basig dili siya amigahon sa iyang classmates. Pagkahuman sa tingkaon, niingon ang maestra. Mga bata, pagpili mo sa inyong gustong makapares. Ug unya, magdibuho mo og usa ka butang nga kaya ninyong buhaton. Ang dili manggiulawon nga batang babayi, niduol sa batang babayi nga manggiulawon, aron makigpares niini. Nagsugo dayon sila og dibuho sa mga butang nga kaya nilang buhaton. Unya, niingon ang maestra. Pagkuha mo og blocks ug pormaha kining tore. Wala dayon sila nagkasinabot sa gusto nilang tore nga pormahon. Busa, giduol sila sa ilang maestra o gisultian nga kinahanglang magsabot sila sa angayang buhaton aron dali nila kining mabuhat. Tuod man, malipayon silang nagsabot sa disenyo o porma sa tore. Sukad ni adto, nahimo silang suod nga higala. Nakaton pud sila nga makighuygon sa ilang classmates pagbuhat sa bisan sa sinugdanan wala sila nagkasinabot sa buhat sa tore.
Nahimatngon pud sila nga malipayon di ay kun magkuyugay. Malipayon kun magkuyugay. Unsa kabahin ang istorya? Nganong malipayon naman ang duha ka bata samtang nagbuhat sila sa ilang buhaton? Unsa man pod nga mga butang na kaya na nimong buhaton diri sa balay nga makahatag ninyo og kalipay? Unsa ang ilang gibati human nila nabuhat ang ilang mga buluhaton? Unsa kaha ang mahitabo kung magtinabangay kita? Aniya ang duha ka buluhatong papel. Una, ikasiyam nga buluhaton. Malipayon kun magtinabangay. I-drawing ang malipayon nga naong sa kahon kung nagpakita kini og pagtabang sa isig ka tawo. O magul-anon nga naong kung wala nagpakita og pagtabang sa isig ka tawo. Ikaduha, ikanapulo nga buluhaton. Mag-color kita. Hanaya ang mga hulagway base sa istorya. Isulat ang numero sulod sa kahon nga naa sa ubos. Tagay og igong panahon ang bata sa pagtubag sa mga buluhaton. Ikaw na! Nabuhat mo tanan ang mga buluhaton. Tagaan tikag, tulo ka biton! Daghang salamat!